Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. Oh, ayaw. Ayaw na huwari ka ng baso. Gusto ko muhilak. Gusto ko mo tiyabaw aron mawa ang kabugat nga akong gibati karon. Kinsa ang amahan ni Laki? Kinsa? Alma? Si Ronel. Siya ba ang tinud-anay nga sperm cell donor? Aron mamabdo sinubi? Donor ba yun si Ronel? Maunay akong gisakitag maayo. Kaysa dihang gihimo nila si Lucky. Nag-uban silang duha sa kama. Unsa? What? Nagjerjer silang duha? Oh, Gjerjer ni Ronel sinubi? oh lagi! My goodness! Imo naman kong gipatugan. Unya karon gitugan nanti ka di ka mutuon ako. Mao gani na akong gikagulag maayo, Jack. Din ka man masayon ni Edi. Alma? Gituganan ko ni Nobi. Oh. Nakahimo sa pagdugan sinubi diha nimo ano? Sa dihang gituganan ko ni Nobi. Mihuot pagkalitag akong dugan. Pero pareho noon silang duha nga way feeling sa usag-usa. Unsa ko'y way feelings, Alma? Why feelings? Nahidumdum ka sa dihang na-disgrasya si Ronel? Miadto gid sinubi sa ospital. Aw, kauban ka na ikato, di ba? Nagpakuyog si Nobi. Unya, mo na imong gingon nga why feelings silang duha? Wa ka makakita nga mihilak mo ganito snobi sa pag-adto ninyo sa ospital? Ingon siya. Naluoy lang siya kay amahan sa iyang anak. Binuang. Pero abi ni mo, Jack. My goodness. Wa na mawasa kung hunahuna ang ilang gibuhat. Ug ang nakasakit pag sa akong buot. Kaya murag wa di ka na sinubi na ako ibabaw sa kama. Aw, lahi magud ang romansa sa usa ka matuod nga lalaki kaysa tumboy, Alma. Ayaw ko padungga, ana, Jack. Gusto kang mutilaw pareha sa natilawan ni Nobi? Unsa? Gusto ka ba? Suy. Kadiyat lang. Ayaw na naghuwari bino ang imong baso. Buhi iragod ko. Di ko gustong mahubog kag maayo. Kalagod sa mahitabo ni mo. Way mahitabo na ako. Wa ka maibog ni Nobi, Alma? Nakatilaw siya romansa gikan sa usa ka lalaki. Ikaw. Buhi ilagi ko. Ayaw ko iwa ko. Isang tumboy ka pero papay ka lang yapon. Dili ka makalupig sa kong kusog. Ihatod ako. Ubog ka pa. Pahuwayo na. Ug asa mo ko nimo papahawaya? Anhi din eh? Oh, shit. Abi ni mga. Gikaguol ko pag-ayo ang kamatuoran nga. Ako karon na sa hirap. Gisakitan ba ako? Kay mahal kay nako sinubi. Way gusto sinubi nimo. Nga no, nakagusto siya ni Ronel. Ihatod na lagi ko. Mahimong muhigda ka sa kwarto. Panglak lang. Pwede sa ani ka muhigdas ka ma. Naifo mo? Pwede na nimong higdaan? Alma! Tuwa na sila, ma? Oh, doon na. Nakakugos ba siya sa bata? Namugos man. Oh, siya man say amahan sa bata. Dili ko gusto mo pili, ma. Dili ko gusto mahas. Pero mahadlok ka nang mubiya sa bata. Labi na gyud ko na si Alma. Kana mo'y makahasol ni mong maayo, anak. Posible pa nga makabuang ni mo kininubi. Dili pa ko gusto mo tuo nga ingon ni anak kadautan si Alma. Nahadlok man tuod ko niya pero
May patigpapaw ang dako na kong utang buot niya. Hinuon. Dili na to isalikway ang dakong tabang nga iyang nahimo. Labi na gyud sa akong sakit. Pero, dili sad ko makatugot. Nga dili ka na lang mutilaw ug matuod nga kalipay. Ma, Buga ni mo, uy. Uy, gusto ka, ay! Dali, dali. Dalong ka na ko siya. Na! Tang! Atay na. Kisukaan na hinuo ko. Ako ba kaning ibutang sa bata aron maulian? Indutas kong kipati, uy. Nga, nakakugos ko sa akong anak. Di naligikan si Chukoy. Gitanaw lang na ako ang akong auto, ma. Nganong nanganhiman lagi ang mga pulis? Kay nagita nimo. Oh, tingali, wa sila may bawo nga dito ko sa shop. Unsa may lang tuyo, ma? Nasakpan na nila ang nanghilabot sa kong auto? Doon ako no sila ipangutana nimo. Paano dili naman lang mutug-an ang ginganlan og nubi? Nga siya mo'y nagsugo atong nanghilabot sa imong auto? Unsa man ginahimong sa inubi nimo, ma? Nga imo man siyang initan. Tungod ba kay pobre siya? Dili siya angay nimo. Ngano lagi? Tungod kay pobre siya? Tungod kay baga siya gnaw. Laliman ka? Nang warta lang sa tumboy? Pero doon na di ay uyab nga lalaki, ha? Dili ingon niya na sinubi, ma. Ano pag imo magit siyang labanan? Tungod kay siya inahan sa akong anak. Mituo ka gyud nga ikay amahan sa iyang anak? Ako, ma. Ako giamahan sa bata. Ma, lahi kayo sinubi sa imong gituhuan. Buutan siya. Ha? Naaday buotan nga nakigrelasyon og usa ka tumboy. Buutan lang nga pag-anak sinubi. O kung makahatag ganay higayon, aron ilhon ang iyong pagkababae, makaingon ka gyud nga sayop ang imong pag-ila niya. Sa ako nang gikaingon, my first impression is lasting. Dili ko gyud siya madawat, Ronel. Nabuang na. Nagkago man hinuo kong puno sa bata, boy. Ug ako pag naghubos yung gisulob ng gisukaan. Pero, wow. Pagkanindot na diglawas ining tubo niya. Wow. Laway. Murag butuon akong laway ini nga. Magtanaw sa hubok na lawas di Alma. Unsa ka kung kaming duha mo'y musud sa bata pa. Unsa ka no? Adik ko. Baka ba yung sinuga? Ako siya sa akong bihog. Ibutang sa bata. Alba, diri. Uy, kanindot sa nag-ubo sa iyong dugan. Gahak na ini. Ikaw ba na kulugan? Nanindog ang akong palhibo na. Dili. Ako na siyang ibutang sa batabi. Ako na siyang ibutang. Uy, militad ang kanahan. Kita rin duha musod sa batap. Uy, wala no? Nagpaksir mo ning panuwi. Ug nagpray pa. Nagtuog tingnan siyang usa siya ka lalaki. Lalaki, ha? Lalaki ka. Makakita gid kag langit kun makatilaw ka sa kuang tumboy-tumboya ka. Nak, kinsa tong nanawag sa cellphone? personal secretary ni Alma. Nangita niya. Unsa? Oh, wa di dito si Alma. Wa tingali kay nanawag man ang iyang personal secretary. Imo nang natubag. Manama, ug akong giingnan nga wa siya diri. Tingalig may gitambungan nga meeting. May bawgod ang iyang secretary, ma. Kay doon naman ni-schedule. Nasakpan na ka ang
ang nagbinuang sa brake sa auto ni Ronel? Oy! Oy, ganun singgit mo ka! Imo kong lumsan? Misuka ka dito sa katre. Hinungdan nga giligo ka na ko. May kinawasan na ka. Ikay naghubo na ko. Oh. Ngano day? Mauwaw ka day nga. Rehas mo katang lalaki. Tagay kong tuwalya. Pagdali. Uy, ako dali gusto kang kitang duha mo'y maligo diha sa bathtub? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!